Sa balita sa gawa sa nasod, gipahibaw ni Cardinal Pietro Parolin nga ang Vatican dili mo apil sa gitawag og Board of Peace nga gimugna ni US President Donald Trump. Ang board unang gituyo aron monitoron ang Gaza truce ug pag-reconstruct sa teritoryo human sa gubat tali sa Hamas ug Israel. Apan karon nagtinguha na kini sa pagresolbar sa lain-laing international nga mga nagbangi nga nakapahadlok nga mamahimo kining rival sa United Nations. Matod ni Parolin, ang United Nations mo'y nagdumala sa mga nag-unang krisis tibuok kalibutan. Sukad sa paglunsad ni Trump sa maong board ngadto sa World Economic Forum sa Davos niadtong Enero, 19 ka mga nasod ang nipirma isip founding charter. Gipangayo ang $1 billion para sa permanent leadership. Kasikas Express Balita.